adlaw. So karon guys, nahuman nag-moving up ni Lixian. Lain na po na video. Wa mi nakasugod sa pag-videos katong nagpagpasok kay naliit man ni. Dali-dali. Magkuhan ko no siya, mag-open si Janggi. Nawa na tagin siya Jang reaction na rin ang gipang sud. Naramay baksan di habi. Sige na. Ikaw ray nala ibinaingani bi. Ningan tong na ikisa tong base. Pwede ra man day kunog mag-ingani kaysa una kuno kindi ram kuno to ipang kuan sabi. Karon pa kuno si nga pwede man day kuno i-idea mag-idea ingani. Thank you, ma. Layo pa na. Sige, magiging si mama. Sige nga. Thank you. Layo pa na. Kani? Di, insera na. Kani? Parang regalo. Kani sa... And I'm ready to go. Siya, hindi sige pakita. Wa mo picture ni mo be. Katura sila tanan. Pagdira. Gi. Kani ayaw ni pwede mo niya. Lumano nang tato. Pwede ko na. Para kay nga na. Ako ray kuhan karon tabangan ka na karon masayo. Sige, wala ma. Usaha ka basa ka di. Kira na. Basa. Sige na. Dinay bumba dani. Sige, ano na. Si agod na kay gamkuan na. Ta! Janina. Bye. Ano man dili ka mahangay. Okay. No. Grabe na sana kuan dili. Ada ka na stapler be. Hindi ko narabi po kay tarang pang bahay. Ngisi be. Sige magngisi. Sa nino. Huwag man na kapatanawas siyang vlog kay arong ma-surprise siya. Unsa man na? Hindi. Ano nang pamitiwi? Ka! Hindi nagbuy laba-laba! Mga bago niya atin, be. Ano to? Ang lala. Lalagi ho lagi. Para. Ka, duha di ka. Uy! Duha di ka. Putos ang isang. Isa-isa pud. Ipahila-hila po. Ila pud. Ito na. Kato. Kuan. Kuan ka na. Gana. Cream stick. Stick. Ah! Diyan, nandiyan. Golden heart din yung mataas sa skulahan. Gara-gara ang ginang award golden. Golden heart. O gusto to isa? Ito mataas sa skulahan. Sige na. Lixian B. Bernades Collaborative Kid Award o Golden Heart Award. Ah. Charan. Perting badukan ay perting bata. Murah magkukuha tindahan. Gara asisian di pa yung di na manggingan. Di na. Isa mo din eh. Po katong form may kuha. Pinatutunayan ko na si Certified Lexian Borato Naji form nga pangadun sa maestra. Sa dali ni kay mo. Sa balik. Kay? Oh, bago na be. Wala ka siya. Muli na ka. Ayaw sa karon ko pinapod mo na tabisahan da jud. Kung wala man kadawat ta regalo, uli na karon. Uli na ka. Yes, pwede dyan. Pangag ka. Kuha, bata. Papa, cream stick. Pwede mo sabihin, balik sa isang gift ay. Pwede na pwede. Kaya ang di mo ang magamay rin dahil mas-arang sa ito ba? Balik din. Kay? Ikaot ng... Balik na sa salo, kaya rin hindi na ilan umay niglakaw ninyo. Hinagi na yung siglan mo. Ito yung likit. Ilang mo rin, ilang mo rin. Ilang sa rin. Ilam ko na to. Ayun sa palabi danig sagol-sagol kay kubo. Agkam is, ag-ubo. Dito ay. Mawara ko na be. Bilis mo. Uban galibi kay wagit. Dito. O papoy cash. Sige ka. Nadaan ka kay bukas sa buang manimlasod ka. Sa sunod. Magkaroon kag wila. Aroma. Kasi ganahan mong Kurso. kurso. Kasi mong ganahan. Nurse ba ka? Nurse, doktor, Ano sabi mo? teacher, police. Isa man. Isa man. Isa man. Be, hindi mong ganahan. Nurse?
Imuhang mani isod na imuhang walit. Wala to dahil ning ak-akon di ay. Ako ra. Uy, mag-isi ni tabang ka na. Kila pa pahimo na eh. Ako rin naghimo dani. Ay ko rin mo. Pwede naman ka magnegosyo. Hala, umandig istiklira pati kwarta. Istik na. Nalagi ning lahi dani napit ini. Ano bago? Bagong kwarta. Nanawa lang ang bila. Tatagangin. Uy, pagkat ko ng kasami man. Tago ko. Hindi ko Excited na itong muli, be. Hindi mo naman ulit mo ka. Ako ano magunik isip. Mga akong pagalit taon diyang gabi. Asa? Narod na ka igalibing mamag-sildo na mama. Dato kita karon. Ha? Dato ka. Dato ba day? Dato ito. For sure ba? Ito. Dato. Nagisisihan kayo. Mamida na mag-uwi. Inga naman mag-book. Hindi na tarong. Nga, manihapon sa tangga gabi. Ilig siya. Gihawal na ba kang papairik ng manok? Masul kang papairik na gihawal kang manok. Ihawan ba siya ko nakasulad tuig. Basta na yung unor. May ribon. Magisi na lik siya na. May si Kuya JJ. Karatuig na yung ribon. Kaya ihawag manok. Kanunay. Na? Kamu ribbon oh. Sunod, be. Ribon ug medal na, be. Kinanglan Di dito. mo pa. Ang mga ingat. Kulkuan pa na. Mga award-award pa na. Kaya nga na. Ay. Magmay. Panay mga ribon-ribon. Alam imong glap na may katuso. Kira na. Electric pa rin nag-acting, guys. Uno. Sa may mo ipalit na ni. Patos. School shoes. Palitan ng katang papanin mo, no? Tarang doon sa size. Ina pa, yung school shoes na palitan. Ina ng mga sandal. Ina. Inas vlog. Inas video. Mga school shoes. School shoes na pa, size. Size ito. 23. 23. Oh my God. Yan, nangilak mo, Julie. Mingawan ka, di. Mingawan ka mo, Julie. Ano mo uli mga kalipse? Igakas la. Hoy, Igakas. ano? Di man na Ala, kay lakon. Ni. Ula, kay lakon. Di. Ala, kay lakon. Di mo, Julie, nangilak wa. Hoy, Wa. Hello guys, dahil na Miss Alicia, di pa din midugay na abot. Dari slik sida. Agay, damis garden, kaya nananaw mi. Nang nanaw ko aban-aban pa rin siya. Awag pipino guys, arang dagkaan na. Wala din ni siya pangkuhai, kay kuan. July naman ron, halar, dagkaa. July naman ron, wala siya kuhai, kay kuan, kanang naay. Pakunti, kuan na nis kuntis. Isa lang sa kuntis. Char lang. Pero makaon pagapon ni siya bisag dagko. It's so very... Uy! Uy! Slide ko. Tawaan ramang ko. Tawaan mo ko ni mo. So fun. So funny. So funny. What's so funny? Oh guys. Aray. Oh. Dapat na. Yeah, I know. What's so funny? What's so funny? What's funny? Oh guys, arang dako ah. So big. So big. Subing. Oh, kan be pali jabi. Manya. Ya, Tapos lagi ka malakaw ba? Kato ang ubi, gitakdan mo kunin mo. Tuman mo ka. Nuka. Nguha ko na ni Kukra kay ang kuanan. Ang lapuan. Uy.
Bye na dali. Ha. Bye guys. Bye, Kay mga aming okra. Thank you for watching. Bye-bye. Bye.